Saryo. Sas, naligi ko mo dayon og patuli ba. Hoy, paghilom, puti na bagaan na imuhang palibos, ubos. Hindi ka magpatuli. Di ay kapuyap. Ikaw mawo saryo, manguyab na kanya kanang imuhaw. Kanang imong karayula, wa pa dyan nimo tahali. Kauwaw lang ka. Oh, na diha na basiyan nga makaanak mangyapon og pisot katuli. Bisa nagmakaanak pero puting laina na imong karayula nga wa nay tahal. Ta, oy pataka man na siya oy nga nindot man na duwa-duaan ang tumoy. Ay, nindot mo Bye. Sa imong paminaw niya makatulong kag babae di ka ginana mabugan gyapon ka. Lagi ko oy kay sakit kaayo no. Di lagi, sakit ba pero meron ra ng sakit, saryo. Og mahumana ka og tuli, pagkauyab ka. Daghan ang lami. Perti, pagdali na kay bugat kay imong manghod. Sige pa makagyaw-yaw diha. Oh, kapuyap po da. Pagdali, saryo. Pagdali. Sakit kayo. Ayo. Oh, dayon lang. Ay, ma'am, may buntag daw, buntag, ma'am. Ay, Ano ba ito, bata, oy. ma'am? Kanang nako ipatuli dok akong kabagwangan nga anak dok. Ah, niya asa maron? Ug kaya man ni bataan na abot oy di man ko siya magpatuli kay mahadlok siya sakit ko no. Ay, dali ra kay nang sakit. Asa Nya dok maron? kanang tibuang na ra ba to dok ay madapat to dok. Madapag tuli. Di si kuya ra. Iba dok dili pwede ang Patuli bebe. ka, day? Babae ni ma'am? Dili man pwede patuli ang Si batang kuya. babae, bi. Si kuya ra ang tuli uli dok. Kanang lain na to dok ba ma? Aw tana lang. Kana ganing tiguang na ra ba to akong anak madapat to tuli. Ay, madapat tawga, ma'am, kay ato. Si Saryo. Man, iy lagi ko manguli lang tama oy. Dali na uy, ay pagkauwaw sa doktor ba? Dali, basta ka Oo, dili. gani ko manguli na lang ta. Seryo. Saka dayon, gusto na rambugan na ni Moro nako. Dali diri, dali kare. Uy, Kay mo uli pa si Tao Dok. naman dahil mong anak, Mao lagi ma'am. maubitaw dok na. Ako din ipatuli kay. Makauya po niya ni puhon, mabiyaan gyud pag buhay. Dili ako manguli lang ta na. Dok, dili lang mi mo dayon ay sakit man ako. Naan na ta diri. Uy, kira kaayo na, dong. Kinahanglan Naan na matuli tayo. jud ka, kay mas Naan na nindot tayo. jud tong tuli, kay di baho. Di ba dok? Ang Si babae Baho, mangita nga, man jud na mahugas naman karayula sa ang kuko. gagitahalan. Oo. Kuno. Eh, Manuksok man gunang mga tiktik sa oh. ilawom, dong. Ala Ya, kapya ang babae. ma'am, kadang ato lang mas gawas Aw, ma'am ha, sige kay daw. bawal man diri, Kanang ma'am. dok, maghimi-himi gani ni dok, baating ba dok. Oh, sige, Ang ako rin importante bahala. dok, matuli nang iyang karayula dok. Ah, ako rin bahala ni imong anak. Oh, si Saryo ha? Si Saryo. Dok, dili Ayaw ko lang. problema, ako'y bahala. Dali na, higya na, higya na. Oy, dok, sakit man na dok. Oy, dili. Dili lagi na sakit. Dili. Ako na, Joy, bahala, anak. Ha? Ang sakit na dok, oy. Dili lagi sakit. Ilan lagi edad ni mo, dong? 40. Ha? 40. Maguwang pa ka na ako. Basin. Uy, ako lagi da ini. Oh my God! Ayo. Siyempre. Imo ta sa nanggi kuhaan og buhok dong para di na ko mabawog kiskis. Ay, bago pa man na kayo ng tubo, good. Wala pa man ako. Uy. Nya ato na sugdan ha. Ayaw lang, oy. Mauli lang ko. Ayo, ato sugdan ay. Sugdan na to, sugdan na to. Ayaw ka balaki. Ana lang ang tiil, ana ang tiil. Ana sa ang tiil, ana. Lagi na Oh, lagi. dili lagi, dili. Sakit. Ayaw pagluhag ha kay. Di jud ka mo luhag kay basig maabot ni siya mo. Dili man na isda ako adok ano nakuha Ay, man ako rin bahala, kutsilyo. ako rin bahala. Dako. Di, ana lang. Hoy, dok, dili lagi. Ako ra lagi bahala, ayaw nag Uy, sana wala man ni hasang ano ko. Gana ka masama dangin mo ha? Mau lagi na sakit gan di ko kay Dili lagi samaran. sakit. Dili na sakit ato sa kuanon. Agay. Gahi man ani oy. Ay sa pagluwag do. Ay pagluwag kay ma. Ibunog man ani mo dok agay. Agay dok. Ani oy. Dili. Basta natin, basta. Basta natin. Agay. Aman ani oy. Giputol ako ama, giputol. Ayo pag sinakdo. Di mo nang giputol ko. Gahi na kay imuha. Namada. Usala na. Sakit gani kay. Utong lang, utong. Ayaw pagluwag. Aron matigba ko nga nung utong man ko. Agay dong, agay na apit. Agay ayaw na apil ang kanang Ani oy. apil ang bulbul dok. Agay nakita na ibot. Wala ka, wala man ka na malbas. Nya na ato sa bubuag mantika. Ay dok ay dok agay. Ay dok oy ngano mo mantika nga. Ati turo na.
Ilagay ay sa pagluhag dong ha. Ay pagluhag dong. Hello. Relax, inhale, exhale. Ana. Oh, inhale. Mapasulat ako mama dire. Ako. Ayaw, di ba? Ako. Okay. Okay. Ma'am, Okay. yun, ang taon ani ma'am. Uy, di naman ni madamam. Manihualan taon na diha do. Nakita kong abaga nya. Uy, pinupuyapan. Ayaw, sa kuyap-kuyap yung taon. Gawa pa tanong man yung taon. Wa pa tanong katunga. Naha, relax ha, relax. Pangibtan sa na itong buhok, be. Oh, relax. Kaya ako anang. At sa hiwaon, habol na guro ka ini. Sus, grabe taasa man mo mga buhok dong. Oy, kataas ba ang gulgula dong? Savage! Okay, ready? Relax lang ha. Ay, pagluwag kay masamad ka ha. Asa ko. Yan na. Ah. 1, 2. Agay. Nyana. Nana. Kanado kay para marigag nag-imot og hasang sa isda agay. Agay. Nyana. Ha? Puyo. Puyo, antin. May nabitonti ka di ko katuli. Ang sama ni May. Atong butangan ani kay isangit na to imo ha. Na, puyo ang tiil. Agay. Dili wala ba dok ang itlog ba na? O lagi kadali. Kay libog ko asang itlog ani. O asang kuan ani kay. Dagko kay kag itlog. Okay, ready? 1, 2. Manam na. Ano ha? Relax adong ha. Relax. Okay. Di ako kanawon. Nahion man ako. Yeah! Oh my God! Sakit tayo. Kahit Ale dong. Barog na dong. agay dok. Agay dok. Hindi na dong. Hindi mo bang. Uy, ano sa dong? Ay pagluwag dong ha. Nasa si mama dok. Betan sa natin mo. Atong diwasog tahi. Mga lagom ni ugma lagi no. Diyo ay si katawa.